Di ba na nagbaligyan din yung mga kwante puto bibingkat yung mga kakanin bitaw te? Wala na ako, baligyan rot na. Oo na lang na. Yung kaon ako, gutom na ako, yung may baligyan wala lain. Ay kani. Ay, yun yun naman sila, itlog na kaging lagi ni itlog inyo te. Wala lagi ni sama ni. Kiki itlog ni gini torta ni. Torta talong ni torta saging. Ay, buti nila nila miya na ay, dilaw ta ko ba na pila man isa na. Dua nya. Ini begini, ini itlog nga kwan kaging. Ay itlog dili. Ay gam-gam. Ikaw man gam-gam na yuta na, kwan nga na pa. Aw. Ay gam-gam nga anak-anak ba? Ah, ano daw? Anak-anak nga gam-gam. Ay. Aw, ngero. Pasensya gid pas yung istorya. Rapper na ko nga purdoy ba nga di na magkagwan. Yung ako niya, stroke gamay, di na magkabalam istorya. Yung pas naman yung kayo istorya, di na masabot sa istorya ba? Kung bakit ba? Kung balo. Nya, kung kani, salamat kayo yung kasabot ka sa kuhan din. Salamat kayo. Ngayon kung kaman ako din, singan ako, patabang ko, basingan yung mamataki ba niya. Yung tabang sa kuhan niya. Luy, kay ko. Ngayon po, no, rapper, ano yung kan. Eh, salamat kayo din, yaman na din, salamat kayo din, salamat kayo din. Yaran na din, salamat kayo din. Yaran na din. Excuse me, ma'am. Tara, kung tumama ka na kailan mo, nang mga kuhan bitaw, direct baligya, bitaw mga isda, bitaw mga kanang nasa aquarium, bitaw ka ng nabutan sa aquarium ka ng goldfish ba ka ng dire barato ra. Wala kailan dire ma'am. Nanong kuan na ako daw ng budingal nga pula daw ang kulo sa budingal daw yang gikuan po yan daw nya dagan nagay sa mga isdar baligya daw pang aquarium daw. Bahala ka sa buhay mo. Anak ikaw mo eskwela man padong eskwela pagodong po isla o mana. Ano na mix one sa class. Wala mi ka ano kailan mo kanina Romeo Padingding pangalan niya ba? Romeo Padingding pangalan. Wala magkawarang mula wala ko. Sa kayo ang ngani ko riya yung paspat kay rapper mo taw nagod. Nice. Ay dili may pamilya ko na po. Ay dili mo gud ka diri po. Ay taga kinamayan lamang gud nito. Uy, salamat kayo yung pagabutan na. Bapa, bubutan, pagwapa, bubutan. Salamat kayo, lamat. Lamat. Amping mo. Tapi na nyo kung ano yung pag-usapan, hindi ka nang makakita ba rin mag-papagod. Balikan ninyo ka rin chumay na eh. Hindi na binigyan ko isa na. Pila isa na chumay ko rin sa popcorn pod. Nag-tris ng popcorn na yung 5. Jadi, napa yung nialang ani, yan ang alang ni dyan, nag-popcorn ni dyan. Oh, popcorn na siya sir, pero walay halang. Yan kinukuha na napog niya, nag-iyon na napog lagi. Itong puro sukar nga puti ka, itong nasagol sa kanon. Ano to, ganyan ko kayo na maligya prutas, tiri ma'am, sa palingkir yung prutas, bitaw, nang maligya, ng blato ng prutas, ng mga bugakan. Ano yun, sa bilan, 2, 3 na yun, 3. So, tris. Ha? Tris isa. 3 isa, blato na lang, balik ulit, 2 siguro, sumay lang. Oh my God! Oh, sige. 2, aning, 2. Yung ala. 3 to, 3. Ada kan balangin dari mga hapon na mga hapon yung palit rin mga estudyante mga kuwan rin libre ka kuwan tapos ito nga lang nila lula oh so Anong laki mo sinupin sir? kira na Di ba lang bititon? ako na naman may bidro ka kaunon ako na magbiyay kaunon ba yara na salamat kayo Salamat no sir. ay na muna na salamat kayo pwede mo tanah? Pwede mo tanah? Asa di kuan dire itong pinaka-kuan bitaw pinakalayo nga pinakaduol nga ng glass bitaw katong dari ko sa unahan bitaw sa 5 bitaw. Atong ako tawo makandam ko iputan na mo mo magkikat pila ka? Pila ka gikat? Mo sabay green mo dai. Na undi mo tanah dong masa na magkuan tapi nang gulagi ng libilap dira ko kuan glass bitaw. Wala kuan pinaka wala iya oy bungkal ba. Okay. Wala. Selamat dong ha. Selamat. Bye-bye.